Dalay ko ng Diyos o usa ka maayong adlaw alang kanatong tanan mga kaigsunan o aniya kini nga mga mensahe nga ato mga kapatalinghugan karon nga adlaw nga mao kini ang maghatag kanato og dugang kalig-on, dugang kusog, paglaom sa ato ang pagpangalagad sa ato nga buhi nga Dios. Atong isgutan mga kaigsuunan ang mensahe karon nga mahitungod sa mga pagsulay sa atong matag kinabuhi. Ang katuyuan sa Dios sa iyahang pagtugot sa mga pagsulay nga moabot sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Usahay sa atong matag kinabuhi mga kaigsuunan, daghan nga mga katawhan nga makapangutana kung nganong nahitabo ang mga nagkalahi-lahi nga mga pagsulay, madinagko man nga pagsulay o ginagmay nga mga pagsulay nga gitugot sa Dios. Apan kung atong sabton pag-ayo mga kaigsuunan pinaagi sa pulong sa Dios, adunay dakong hinungdan o katuyuan ang Dios nganong gitugot niya nga mudangat kanato kining maong matang sa mga pagsulay. Una nini maong mensahe atong ablihan atong Biblia diri sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 2 hangtod sa 3. Paliw ko basa sa mensahe sa Dios sigson. Santiago chapter 1 verse 2 to 3. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahotayon. Dalay ko ng Dios sa iyang pulong karon nga takna mga kaigsunan. Nga sa diin adunay katuyuan ang Dios, hinungdan nganong gitugot niya nga ang mga pagsulay moabot kanato. Sa diha nga atong masinati ang mga pagsulay, lisod mahuna-huna sa tao nga siya pulahan matud pa diha sa pulong sa Biblia nga isipon nato nga bulahan kita kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kari kanato. Apan sukwahi kini sa kasagaran nga bation sa katawo nga musinati ilabi na kung dagko na nga mga pagsulay ang itugot sa Dios sa iyang kinabuhi mga kaigsunan. Apan pinaagi nining maong mensahe ang pulong nga maghatag og paglaom kanato pinaagi sa pulong sa Dios nga atong mapatalinghugan karon. Atong masabtan og magagiya kini kanato aron kita magapabilin nga magabarog bisan sa mga pagsulay nga atong masinati sa atong kinabuhi. Ang katuyuan sa mga pagsulay nga gitugot sa Dios sa atong matag kinabuhi mga kaigsuunan, una sa tanan aron magahatag kanato og paglig-on sa atong pagtuo nga kita mahimong malahotayon. Ang atong mga pagtuo gisulayan lamang sa Dios aron kini mahimong malahotayon. Kaya nga pagkamalahotayon mga kaigsuunan, isa sa mga gikinahanglan natong babatunan sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios aron ato gayo makabot ang atong gihandom nga mao ang ganti sa Dios alang sa iyahang mga katawhan. Adunay gisaad ang Dios igsoon niadtong mga katawhan nga mubarog, taliwala sa mga pagtintal, taliwala sa mga pagsulay. Apan mahimo lamang kita nga makabaton og kalig-on kung atong bansayon, mabansay kita sa pag-atubang, sa pagpasan niining mga pagsulay nga atong masinati mga kaigsuunan. Magatudlo kini kanato og maghimo kanatong malahotayon. Kay matud pa ang makalahutay mao lamang ang makadawat sa ganti igsoon. Apan hinumdumi nga ang Dios dili muhatag sa iyang katawhan og mga pagsulay o tentasyon nga dili madaog. Kung dili ang tanan nga itugot sa Ginoo, siya nasayod nga ang mga katawhan nga makasinati nini adunay
kahigayunan nga makalabang ug makadaog sa mga pagsulay o mga alantuson nga iyahang itugot sa atong matang kinabuhi. Pamalandungan nato ang mensahe sa Dios diri sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13. Unang Korinto chapter 10 verse 13. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo naagian usab sa kadaghanan, kay ang Dios motuman gayud sa iyang saad ug dili siya motugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Dalay ko ng Diyos sa makausapa sa iyahang pulong na maghatag ka na itong paglaom o kalig-on mga kaigsunan. Ang tanan nga itong naagian, mga tentasyon, pagsulay, problema, naagian usab sa uban ng mga katawhan. Ang Dios matinumanon sa iyahang saad nga dili siya magatugot o muhatag sa mga pagsulay, mga tentasyon sa iyang katawhan nga dili madaog sa iyahang katawhan. Sa higayon nga moabot kini sa iyahang mga katawhan, siya magahatag og kusog aron makalingkawas kita gikan niini. Ang Dios mismo igsuon maoy maghatag kanato og kusog. Sa unsang paagi, pinaagi sa ato ang pagduol, pagtugyan diha kaniya. Gikinahanglan mabatunan nato ang kasing-kasing puno sa pagtuo o paglaom nga andam mutugyan sa tanan ngadto sa atong buhi nga Dios sa mga pagsulay nga iyahang itugot sa atong kinabuhi. Aron kita hatagan niya og kusog nga makalahutay, makapadayon sa ato ang pagpangalagad diha kaniya. Og matud pa niya igsuon sa iyang pulong nga bulahan ang tao nga mubarog, magapabilin nga magabarog taliwala sa mga pagtintal, kay madawat niya ang gisaad sa Dios nga mao ang kinabuhing dayon. Mao kini ang gisaad niya niadtong magabarog bisan pa sa mga pagsulay. Ato kining mabatunan nga kalig-on mga kaigsuunan kung atong gituuhan o atong madawat madungog kanunay ang iyahang pulong nga maghatag kanato og paglaom. Ang pulong sa Dios maoy silbing kusog alang kanato nga makabaton kita og kadasig bisan sa kaluyahon. Sa higayon nga naa ang mga problema, naa kay pulong nga gikuptan o gituuhan nga kini usa ka pamaagi lamang sa Dios aron sulayan ang atong pagtuo. Kay matud pa sa iyang pulong, bisan gani ang bulawan sulayan man pinagi sa kalayo, ang ato nga pagtuo nga mas pililhon pa kaysa bulawan, sulayan usab kini sa Ginoo. Ang pagsulay maghatag kanato og kusog ug kalig-on, magbansay kanato nga muatubang pa sa mas daghan pang mga pagsulay nga muabot sa atong kinabuhi apan sa higayon nga kita makabarog makalabang niini. Matud pa niya igsoon diri sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 12, palihog ko og basa igsoon. Santiago 1 versikulo 12. Santiago chapter 1 verse 12. Bulahan ang tawo nga mubarog taliwala sa mga pagtintal, kay sa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. Amen. Adunay kanti ang Dios niadtong mulahutay, niadtong nahigugma. Ang pulong nga nahigugma kaniya usa sa mga hinungdan nga ang tao makapadayon, makabarog gayud bisan sa mga pagsulay. Nga sa diin na
ang Dios magatugot nga makalabang ang iyang mga katawhan sa higayon nga atong isalig kaniya igsoon ang tanan nga mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Busaon sa man ang ato ang mga kasinatian, mga kaigsuunan, nini nga mao nga kahigayunan nga gitugot sa Dios nga magaabot sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon ang iyahang pulong. Atong batunan ang huna-huna o kasing-kasing nga masinugtanon diha kaniya, malaumon kanunay sa iyang nga pulong. Batunan nato ang gugma sa pagsunod sa atong buhi nga Dios. Aron sa bisan unsa pa nga mga gitugot niya o itugot niya nga mga pagsulay, kita magapabiling magabarog nga malig-on nga makalahutay hangtod sa katapusan. O nga kini magahitabo lamang kung ang atong pagtuo lig-on na, nabansay na, gisulayan na, no? Malahutayon na nga musagubang sa mga palasanon ani nga kinabuhi. Kaya ang atong pagpangalaga dili lamang diha sa tuo igsoon, kundili sa pag-antos usab, sa pagsakripisyo usab. Aduna gayoy mga sakripisyo o alantoson ang usa ka Kristohanon nga magasunod diha sa pulong sa Dios igsoon. Apan kini nga mga alantoson maghimo kanato nga malahutayon o magdala kanato diha sa kalipay nga walay katapusan, inig padayag na sa himaya sa atong buhi nga Dios. O bisan pa niini mga kaigsuunan, padayon ang Dios nga maghatag kanato o giya pinaagi sa iya nga pulong nga kun anaa kay mga pulong nga gitipigan sulod sa imong kasing-kasing, pag-abot sa daotang adlaw o mga pagsulay nga itugot sa Dios sa imong kinabuhi, ikaw magapabilin nga magabarog sama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Nagipakasama sa usa ka tawo maalamon ang usa ka tawo nga magatuman sa kabubuton sa Dios, nga nagatukod sa iyang nga balay diha sa bato. Pag-abot sa dagko nga mga unos, bagyo, mga baha, mga hangin nga mukuso-kuso ni atong balaya, nagapabilin kining nagabarog kay natukod man diha sa bato. Ingon ni ana ang pagtuo igsuon nga gisulayan, mahimo ng malahutayon, no? Sama sa usa ka balay, kini masulayan lamang nga lig-on ang pundasyon, inig-abot sa mga bagyo, inig-abot sa mga baha, mga unos nga gitugot sa Dios sa atong kinabuhi. Mao nga sa atong pagpangalagad, ang pagsulay maoy magasusi sa atong pagtuo kung lig-on na ba kini. Aron sa diha nga adunay higayon nga mapukan unaa ang kahuyang sa matag pundasyon sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, atong mapalig-on pinaagi sa pulong nga iyahang ikatisok kanunay sa atong matag kasing-kasing. Himuon nato nga ang pulong sa Dios maoy magalig-on kanato, maoy maghatag kanato og kusog, maoy maghatag kanato og giya aron kita makaabot gayud sa katapusang bahin sa atong pagpangalagad, aron madawat nato ang ganti sa kadaugan nga atong mabatunan mga kaigsuunan. O dalaygon kayo ang Dios, bisan pa nining maong mga mensahe nga magahatag kanato og giya sa padayon natong pagtinguha nga makabarog gayud. Lisod mo barog igsuon kung maluya ang imuhang huna-huna. Lisod ka makapadayon kung ang imuhang kasing-kasing ug huna-huna nagmaluyahon tungod sa mga pagsulay. Ang bugtong paagi lamang nga magmadasigon ka pagbalik kung makadungog ka og mensahe sama niini nga ang Dios nagasaad nga ang tanan nga mga pagsulay, tentasyon nga aton naagian nga naagian sa uban,
siya magahatag og kusog kay walay pagsulay nga itugot sa Dios sa usa ka tawo nga dili madaog. Kung ang usa ka tawo muduol lamang diha kaniya nga matud pa sa iya nga pulong, duol kamong tanan nga gibugatan sa inyong gipas-an nga ri kanako. Matud pa niya sa iya nga pulong. Aron kita papahulayon niya. Makapahulay kita sa kabugaton tungod kay ang Dios naman mismo maoy maghatag kanatog kusog. Dili na ang atong kaugalingon nga kusog. Ang tawhanon nga huna-huna, ang tawhanon nga solusyon ang magamit, kundili ang Dios na maoy magahatag kanatog kusog nga sumala sa iya nga pulong, makalingkawas kita gikan niini mga kaigsuonan. O dalaygon ang Dios sa makausap pa sa iyahang pulong nga iyang gihatag kanato nga maoy magalig-on sa atong pagtuo diha kaniya. O tugot igsoon nga kini nga mensahe uban sa atong hiniusa nga pag-ampo karon magahatag kanimo og paglaom sumala pa sa pulong nga ang Dios tinubdan sa tanang panalangin, tinubdan sa tanang butang, tag-iya sa tanang butang. Busa tuguti nga kini nga mga pulong magagamot diya sa imong kasing-kasing mutubo, mulambot, itugot igsoon nga ang mensahe karon nga imong nadungog maghatag kanimo og pundasyon, lig-ong pundasyon sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Uban ni ako igsoon sa atong hiniusa nga pag-ampo o pangayoon nato sa atong buhi nga Dios ang panalangin sa pulong nga karon nagaabot diha sa imuhang kasing-kasing. Kung aduna kay problema karong gipas-an, kung aduna kay mga balatian, tuohi nga ang Dios nga tag-iya sa tanang butang, tag-iya sa atong kinabuhi, magahatag kanimo karon og kusog, kasulbaran sa imong problema ug kaayuhan sa imong balatian. Magampo kita. Gamhanan ug balaan nga Dios, nining tagna karon kami ania kauban sa imong mga katawhan nga nakahiusa aron sa pagtugyan sa tanan diha kanimo. Itugot Ginoo nga kini nga mga pulong nga nagaabot sa matag katawhan magahatag og giya, magahatag og kalig-on, paglaom sa matag usa. Uban nini mga pag-ampo ang ginadala kanunay ang mga panginahanglanon sa matag katawhan nga dunay mga gipas-an nga mga problema karon nga takna nga ikaw ang Dios nga maoy maghatag og kalingkawasan, kusog kalig-on. Ang tanang mga katawhan nga dunay mga problema karon ikaw maghatag kasulbaran. Bisan pa sa mga balatian nga ilang giantos, ikaw ang gamhanan nga Dios nga maoy mag-aayo sa tanang sakit balatian gikan sa ulo ngadto sa lapalapa pinaagi sa pangalan ni Jesus. O padayon ka nga Ginoo nga magatipig dining mga mensahe sa matag kasing-kasing aron kini mutubo, mulambo, mubunga ug daghang katawhan nga makabaton sa kaluwasan balik diha kanimo Dios. Dalaygon ka nga Dios, kanimo lamang ang tanan among igabalik ang tanang pagdaig, pasidungog, pasalamat, dungog himaya alang lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.